everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Ikaw ang gikinahanglan ko. Ug dili ang tiguang nga ama ni Marla. Lo! Biyara ko! Take one. Presu. Take one. Presu. Sukanom. Flogish. Musunod ka sa tanang sugo ko, Gabriel. Musunod ka. Oh, musunod ko. Mahalon ko niyo. Ug sundon ang tanang gusto ko. Mahalon ti ka. Ug sundon ang tanang gusto. Muuban ka na ako. Bisan pa sa ilawom sa yuta. Muuban ko nimo bisan pa sa ilaw sa yuta. Hangtod sa kamatayon. Angtod sa kamatayon. Matangtang ang imong kapos. Destelehan Vedan! Agoy, di naman yun tako ganahan nga matulog pinindapita, oy. Kung sinunod ka nga may katabang ni Marla, kanya lang mag-inisog ka. Ayaw pang pinayot. Mura ba hinoon kung nagbasol ko ining akong pangambisyon? Nga, tugkaroon ang mga butang nga dili ma-explicar sa science. Gabriel! Kuya, wala ba ni mo? Ikaw ba ang misang pet na ko? Gabriel! Ikaw ba gini? Gabriel, oh! Hala, wala naman siya matubaglo. Engine! No, Paulo! Nga doon nga naog po din sa Ikaw naman eh! Ay, si Gabriel! Pabutalon niyo sa taas! Dili mahimo. Kailangan makita ko nga kung apo. Kaya wa ni mo gamit ang imong utok maning. Imong giyatag kang maruwa ang medalyon. Kinala ko ni ihatag niya. Ano niya buhiyan si Marla? Huwag ako masayop. Naulian na si Marla. Unya, sigurado ka nga naulian na si Marla? Oo, nagkasiguro ko. Tarong na siya manulti. Huwag na siya magpingit. Mikao na ba siya? Muna ko bahaton ka ron. Pagkanoon si Marla. Busa, mamalik ng taas. Dili pa siya gusto magkikatubang ninyo. Kung mao ka na, wa ba siya mamaayo? Maayo na siya. Pero nahadlok na siya nga. Nagunauna ka lang yapon pagpatay niya, Lupaulo. Mao ba? Nakahinumdum day siya, anak. Maayo noon kung nakalingkawas na siya kang maruwa. Pero wag ako nga po ang gusto kong makita. Oh, pabutan lang sila sa taas. May gitago ka unsa. Wa ko gitago, Lupaulo. Gabriel! Gabriel! Pawa! Aray! Gabriel! Ala, isugang lulo, oy. Gabriel, apo ko! Lupaulo! Balik dire! Ato lang pabuto din si Marla! Lo! Sugo ni mo nga sugaton mi, aron pugan sa pag-adto sa ilang nimutangan. Si Marla! Oh, kun mo na, wa pa siya mauli eh. Diyaw na ka. Ah! Uy! Huwag sila mapatuon ako! Gabriel! Gabriel! Wa na sila din eh. No, kusog ka sa di mo milakaw, oy. Wa lagi tao, uy. Wa lagi tao din sa lungga sa mga barangan. Wa na sila din eh. Wa na ako nga po. Lo, naipisi nga naputol. May gikai din sa ligid, lo. Si Gabriel. Si Gabriel nagyuti ka eh. Ano mo mapatuon ako? Maning,
tanawa. Wa na din nga kung nga po og si Mala. Uy! Kain mo to sila! Dinhira mo to sila sa kong pagbiya! Nagadanghag ka lang. Gabriel! Marla! Marla, anak! Hain ka! Ani una ta sa kakahuyan magpalabay sa oras, Gabriel. Ikaw ang may baw. Ang imong pagbuot ang matuman. Mao na'y gusto na akong mabati gikan nimo, Gabriel. Nga ang akong pagbuot gyud ang matuman. Pangitaon ang imong kalabira. Mao ka ng imong pagbuot, dili ba? O, Gabriel. Pangitaon ang akong kalabira. Ug ang unin numid. O, pangitaon sa nato ang o sa kalabira ni Nomid. Ang mapa. Kuwaon ko ang tulo ka mapa. Mao ka na ang buhaton mo. Kuhaa ang mapa. O, Ug dad-a dinhi sa kakahuyan. matuman. Kuwaon ako ang mapa. Kuwaon ako ang mapa. Pangitaon si Nomid. Pangitaon ang kalabira sa akong mahal. Huwag din si Marla o si Gabriel. Kung namalik sila si Babaw, di mas mo agi, oy. Maloy nga gyanan paingon sa gawas, di ba? Tuod. O niya, o sa man, magpabilin pa ta din, he? Yun na. Ang kalabirang wayo, niya sabda din, he. Ganun daw man sila din eh. Kanatungod kay giling lang ka ni Maluha maning. Wa pa siya mulawa, kinambot akong ipasabot nga wa siya mulaya sa lawas ni Marla. Tungod kay tuan na niya ang medalyon. Ha? Nagalgal yun kasi mong anak, noy maning. Mao ka na, nada. Mayong muling la ang mga barangan, Iljen, maning. Pero ako nga nagsulti na ako gaganina. Si Marla nabati ko. Siya misulti nga. Iyan ang napadaya si Marwa siya lawas. Wala tayo mahimo niya niya. Tanda, usik ang oras. Panahon na nga pangitaon na ito ang kalampira ni Marwa. O, asam ta magsugod. Sa mapa nga na-research ni Gabriel. Tuwan na si kong kwarto. Bueno, tanda, dali, atong kuhaon. Ayaw na. Lopolo. Kinala magsabot una ta. Unsa man naman eh. Dali ha! Kay wa na ti oras. Nanasaday. Kuyawan mo ta, oy. Lo, di ko musugot kayo mo patyon si Marla. Busa, kung makakita kayo kong lihok di mo nga, dili ko magkauyon. Pasiro ako. Unahan ti kapag dungga. Oo, Oy, siya. daoy, unsa man taon mo, oy. Dinunggabay naman ang inyong gihisgotan, noy maning. Isa na ko. Nga dili na mo pasakitan si Marla. Kaya kung buhaton mo ka na, ikaw ang patyon ko. Sige, Kuya Chad. Di na ka magudaw na sa pagpatay sa mong anak. Kay bisan mamatay pa siya, dili na ko mababagan si Marua sa pag-shoot siyang lawas. Maayo. May lain ng paagi nga, atong mapatay si Marua. Ang iya na lang kalabira ang pangitaon ta. Dali na mo. Kuhaon tang mapa. Oh. Uy. Ganun kang anam ni pultahan si kong kwarto? May laing tao tingali nga misyon. Ang tiguang na si Inday. Wala ko makakita niya. Tuot. Si Manang Tuot. Wala mo ko magabantay niya. Basig siya ang miso din, he. Bahala nagkin sa misyon din. Asala, kuha na ang mapa. Ang mapa. Oo. Uy. Wala naman din yung tulog ka mapa. Usya, ang pinuan. Kinsa may laing mo kuha din. Oy, basig nalimotang mo. Dili tingali diha nabutang ang mo mapa, oy. Dinhira ang mapa. Nagasiguro ko. Anya, wa man diha. Tunay yun ikuha, ana. Ayaw kong binawangi, maning basing nung doon na kailang plano sa maong mga mapa nga na-research niya Gabriel. Tinurag isulti ko. Nagasiguro ko. Dinhira ang tulog ka mapa. Ining napita. Dinhira yun. Kung mao na,
doon na lagi laing nagkuha adto. Basig si Manang. Kadang habang problema. Ginaw lang may bawa na ito kung si Kinjan nagkuha din eh. Ang CCTV camera. Tanaw na to. Kung kasi may sudin ni kanina. Dali mo. Kung doon na may minggo at sa mapa, nagapasab kini sa pagpangitan sa kalabira ni Marua. Iya ang mapa. Maayo. Maayo, Gabriel. Kasalikan ka na, gyud. Ug wa ko masayop sa pagpili nimo nga mo'y mutabang nako. Unsay sunod tang buhaton. Ambi ang tulo ka mapa. Niya. Ibukhad ni sa yuta, Gabriel. Aron mas maklaro ko ang mapa. Matuman. Kinahanglang makit-an ta ang karaang tulay nga bato. O pangitaon ta ang tulay nga bato. Nana. Mo na nagkuha sa CCTV camera kaganiya. Uy, may misod sa kwarto, Noy. Si Gabriel ka na. Nga ako nga po. Gusto ka? Ang imong apo, misud. May gikuha siya sa lamisa. Oh, ang mapa na na. Mo na iyang gikuha. Unang dadali siya sa pagawas gikan din sa kwarto. Daan na ang ilugod nga papel. Nagkasiguro ko. Mo na ang mapa. Sa mga ito niya pa edad. Naon sa ba siya? Huwag mo siya magpaibaw na to. May susi na sa kwarto nga. Huwag na mahibaw. Huwag ka magkasabot. Ganun, huwag mo sulti si Gabriel siyang gibuhat. Noy. Hain magkadala si Marla. Noy, atong tan-aon, kung asa siyang putahan na mo gawas, atong masundan. O sige. Tanaw na to ang CCTV camera sa kusina o sa main door. Naana ang tulo ka mapa. Naplastar na sa yuta. Hain ang vilya diha. Kining dapita. Mao na karon ang vilya. Og dinhi mao ang among bay. Mao kini ang karaang minteryo sa una. Ang tulay. Hain na ang bato nga tulay. Way bato nga tulay nga nasuwat dinhi sa mapa. Kinahanglang makita ang bato nga tulay. O, pangitao nato ang bato nga tulay. Uy, may gawa sa main door nga pultahan. Uy, nakita sa CCTV camera. Ang kusina. Mauna lang na niya itong tanawon. Niya ang kuha sa kamera sa kusina. Niya. Wala, tanawan ninyo. Si Gabriel ka lang may gawa sa kusina. Tuwa siya paingon sa kakawyan. Huwag mauna! Tignan ni. O sige. At isang sundan sa Sige, kawiyan. Dali! Yan ka mo! Pangitaa ang bato nga tulay. Dili mahimo nga mawa kini. Way marka sa tulay nga bato dinhi sa mapa. Kinahanglang makit-an kini. Nganong ang tulay man nga bato ang gipangita ta? Tungod kay mao kini ang among lubnganan. Unsa? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.